man ka diha? Shh, mang, ay sa baba. Nagunsa man ka diha? Ngano nagtago-tago man ka? Mang, kabalo na biya ka, mang. Na New Year karon, mang. Ako mga kinugos sige pangayog regalo. Og mangayo dig regalo, tagaan din nimo. Mang, kung kabalo lang ka, mang. Ang mga kinugos sa turon, mang, di na mo dawat og 20. Kay ngano pud ko no? Nanay minimum ang mga kamahat. Lagot kayo. Suspang, ingana naman siya ng bata ron. Wala na may mangayo og 5, 10 or 20. Dinagko naman jud ron. Mo gani nagtago-tago ko, no. Tago diha ka mas makitaan ka. Bert, asa ka to si Ninong, no? Wala naman ta kita ato, bay? Mauga ni Art, no? Nagtago-tago to si Ninong ba? Kay hadlok pangayuan. Ni, maruang Ninong, no? Kay magtago-tago ra? Mauga ni Art, kusog ba ito maniptig lumpia sa bunyag na to? O gani no, ni ang pansit gisod pa dyan ni ang bulsa. Nasukuga ni si Mama ato, kay wag kakaw ng uban bisita. Tara ta, basta masaunahan ta. Tago diha, mang, ka mas makitaan ka ba? Makitaan gihapon? Oh, naana oh. Uy! Ninang! Oy, mga inaanak. Mang, ay sa baba nga na ako diri. Kumusta man mo mga kinugos? Ninang, okay raman. Nangita aming Ninong ba? Kay wala tayo may regalo. Inyong ninong? Mang, ay sa baba mo. Asa din si Ninong, Ninang? Dugay ramin ang ngita ato niya ba? Ay, nadiri oh. Nagtago-tago. Yati manamang. Uy, Ninang! nawa lagi. Naara man kaday-kaday rin Ninong, among regalo be. Pakoy kahoy pa para di masakpan. Regalo, bi. Sus, tagain na lago ng mga bata. Uy, ulit jud kay ka ba? Mga kinugos, wala pa'y kwarta yung ninong. Pasailuan na sa kuron. Unya, ang lumpia sa bunyag na mo, gipasaylo dahil nimo. Unya, among pansit, imo mang gibulsa. Napasaylo din imo. Tanawa pang, nangwinta na. Tagain na good. Mga kinugos, gipit kayong ninong ato. Huwag panudan sa balay. Boss, sa una ra ka nagsasaad ba? Among regalo, bi. Agoy pang, wala naman jud kay mahimo ana. Tagain na lang. Asula niya dani. Sige. Tagaan na tamo. Yay! Nahala, sige. Tagsa mo ni duha, ha? Wow! Sige, mo ni. Arte. Wow, kadako! Mo ni Berto, oh. Wow! Unsa gani isulti kaninong kay naghata magregalo? Salamat, Ninong! Aw, namaday kay giandam magtago-tago pa jud ka. Sige, mga kinugos. Naliang nyo si Ninong, ha? Katong pansit o inyong lumpia, kalimti na to, kinalibang naman to. Sige, Ninong! Salamat sa regalo! Sa kay suludan ni Art, no? Ako abay kay humok, niya bugat pa dyan. O mga kinugos, mulakaw na si Ninong, ha? Dito na nabri sa inyo, ha? Sige, Ninong! Salamat! Ha? Mang, tara. Ay hala, tara. Pagdali niya ba? Pagdali. Ngano nagdali man ka? Basta, tara na. Wala, sa kay suludan ni Art, no? Dako kayo, bay. Uy, Art, dungat na kabri, ha? Sige, maghihap ta. 1, 2, abre! Yate, usa man eh! Hey, ate, man si Ninong ngayon sa mani ako regalo. Bagaso man eh. Ako kakao ka, oy! Ngayon ako